May pahimangno ang Davao City LGU nga makasuhan ang mga air passenger nga musubmit og peke nga RT-PCR test result subay sa test before travel requirement sa Davao International Airport. Ano yung report ni Argil Relator? Sa unang adlaw sa pagpatuman sa test before travel sa Davao International Airport, namatikdan ang pag-ubos sa ihap sa pasahero nga niabot. Samtang pipilasab ang wala misunod sa ordinansa sa syudad, kalabot sa mandatory testing before travel. Sa kapin 200 ka mga pasaherong niabot, 13 kanila ang nagdala og result nga lapas 72 hours na. Dunasay nakasakay nga wala pay result, wala gayoy dalang test result, ug dunay nagpresenta og fake RT-PCR test result. Right now, nasa holding facility pa siya to wait for the result. Pag lumamas po yung result, ita-turn over namin siya to the proper authority. Silang tanan, gipailawom sa testing sa airport nga sila na ang nigastos. Nanawagan ang Davao City LGU nga didto gayon magpa-test sa DOH accredited testing centers. Pahimangno niini nga pasakaan og kaso ang pasaherong magpresenta og peking resulta. Intentional ba ito or hindi niya alam na fake pala yung ibinigay sa kanya na RT-PCR test result? It looks intentional po. Saan po galing yung pasahero, Manila po ba? Manila. Kung sa Davao Airport wala na libre nga testing, apan ang mga pasahero sa land ug seaports maka-avail pa sa libre nga testing. Ang atuang land and sea travelers, they follow our system kaniadto sa land and sea nato. Kanang sa sea nato, kanang mga munaog, legitimate nga munaog sa mga barko kay diri sila magbaba, gina-process na sila sa Bureau of Quarantine. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.